Preparing for our lunch. Lunch and nagprito ta og isda. Harap pa ni Tonto. Well, nagaprito ta mga pangga. Ang andam ta sa ato ang salad again. Salad na sabta. Mangga. Ganyan sa mangga. Hindi lang natin doon kidako ka ini. Ito doon. Yung pipino. Next dish na ano. Daghan siguro to. Pila raman yung mga then, ako na ito banggod. Ato na siya i-mix sa ato ang lamas. Then, ang ato ang kinchay o sa kinitawag ano, nakalmat ko. Nag-repolyo nga pang salad din siya. I can't remember all this. Then, para pang timpla, lemon. Dua lang ka lemon. Tumurag aslum na. Then, ang ato ang last nga itimpla is honey. Aray ko. Honey mga palangga or dugos. Ito timpla. Sarap. Kompleto na utang da ita upuan. Bombay, luya, din sili. Atong slice. Pasarap na. Pasarap na sa dagway. Kulang sa og aslam. Dungakan sa limon. Magbuhat mo tilawi lang jud kay mas nindot man gud siya nga mo blend ang iyang aslom sa iyang tamis. Mas lami ang result sa inyong salad. Kato lang guys. Bye bye. See you next video.